Ano man? Di ba marat pag Pinoy? Di ba kami marat pag Pinoy yung Pinoy ba? Diri ito. Okay ka lang ito Kaya basta. kay umas pa man. Ako ba kayo taga-ano kita? O sige. Gusto nila lang kita. Kaya na question na inyo. Ano? Nako na to. Nako na na itong panahon. Para mo nanay ko na trabaho niya. Diri pa naman. Sana, finish na. Ang pamangti. Tapos Ang pamangti ni buo. Ta. Ito ko ito robasong kulot. Ta. 5 minutos. Nakuha ang 500,000. Sure naman kung ikaw yakapin ko. Matismis pa tayo. oh balaksi. Lala. Sila ginapula ng namamangti. Ang ginaka-agihin kuan. Ay. Katian, ngali po. Kaya mabit niya. Kaya wala to ko. Ibigil ko. Pati tamurag ko sila ko. Oo. Tapos, pagkakapos, danulo ko itong lapok. Dara, nakabangan di buo. Para sisira ulo. Grabe. Ay, grabe ko dito na kung nanay ng panahon. Ika mo pa rin, may nakamay to. Anakon pare, anakon ang istoryain mo. Tikang han may ada. May ada na lagas akong pagkaanan Maria pare makabaton. Ori, yan makabaton. Maray kay nako pagkaanan iya. Kay anot lobe nga nagtamayada man tubig. Waray man unta burabon. Bukos man tayo nga na ato man tayo ikaw. Ori, makabaton. Waray makabaton. Ay, aray, kulisip-isip. Kilala kong kaliskis mo, oy. Dito makakabaton siguro. Ori, burabon na pagkanin tubig. Ano kay amo nga nagpapusang. Ano daw tubig? Kamay ano man tubig na waray man burabon. May tigat sa pa. Ato na, Ikaw, pare. May ada ka. May ada kang istorya. Ito. Sige daw. Kay para mamamatig hapon kita. Hindi. Makatigo ka mo. Sige. Yung premyo. pero ano ba ito, friend? Ano ang premyo? Kung magkatigo. Sige daw. Samati kami. Wala akong patigo. Patigo mo. Patigo nga. Basta matigo niyo. Aray, manlahin eh. Sige nga ni kay Tegol. Tiga! Aray! Paglingkod ni ka ito, bumbong ni ka pula. Bola lang yan. Ano? Sarada? Paglingkod ni ka ito, gimbundol ni ka pula. Bubong ko lang ka Ano? Ako matigo. Hindi daw, ano daw? Mamatig ko. Pero dito rin kalayo. Hindi daw, Kay ano daw? Kay nagaling ko ni kay itong dugdug ni kapula. Ano ba ni? Awa din premium ni mo. Oh, hay. Ay, nakatigo ka. Tuwaray. Wala kay, wala niya na habagat. Bola lang yan. Pero man, 5 la, 5. Amin ito upaw. 5? Oo. Kaya ko nakatigo pa ako. Sige, kay- kay 5. Discount na. Kay 5. Titigo. Ah, okay, wala ka makatigo. Sige, magtitigo-tigo kita may kwarta ko din eh. Kung makakatigo. Oh, sige daw kuno ano man patigo Ano, na pare. kay mapatigo kita kay para diri ni balaay ani na kwarta. Mo ito kaya pare. Uy, pero pati mata ko matigo. Kay Pautangan naman ko. Pautangan naman may ka ano pare. nga ni makatigo. Tag 50 tata. Hindi ko alam kung madaling ang tsamba mo, malakas eh. Kwenta. Oo. Oh, sige. Meron ka rasa Okay. ito. Sige lang, sa tuloy ito. May kita mga whale. Abagat. Abagat. May ada ko ipapatigo. Sige, sige. Kabangon tayo. Ano man ang karne nga waray tambok. Karne, ori tambok. Karne, ori tambok. Ayam. Sisira ulo. May dagyapon tambok kita ayam. Ang tambok ka na ayam. Bakon lang, malipis. May tambok kaya basta ang karne nga waray tambok. Ori tambok. Ori tambok. Ada lata. Ano ka meron ng karne? Tingkuan. Nangyari ito ka na. Ikaw pare. Ano? Sige. Ano? Kay Ada lata nga. Karne yan. ano nga ni karne nga rani. Ngaran. Limpo. May tambok pa jimpo. Limpo Ada na. dilata. Dilata ngaran ang dilata. Pare. Tigo. Wah, wala diri amo. May tambok bang gyapon ito. Mas nasunod na.
Tira. Aray, ano na akong patigutro. Kaya makatigo nga ni kamo. Pwede niyo premyo. Okay. Pati ko pa rin. Wala, 50 pesos. Gigil ka? Ay, wala problema. Oo, sige. Mga taktinino ulit. Mo paiwanan ako nito kay adik. Oo. Kabagat. Ngaran yung lugar. Larahin lugar. Sige daw. O, sige, larahin. Lugar. An... Kuan... Kuan... Lawas... Balok. Nasa... Ngayon ikaw, pusil. Tulog, Bisay. Ano ito, lugar? Ngaran yung lugar. Larahin lugar. Makatigo ka. Tulog, Bisay. Lawas, balog. Ang katapos ang pusil. Oo. An ulo, misay. O, lagi. An lawas, balok. An ikaw, pusil. Pusil, ha? Oo, Pusil. pusil. Ngaran tiyang nga lugar. Lugar. Puri ang pagkakanay. Ngaran yung lugar. Makatigo nga ni ka mga duha. Kaya na yung tag 50 iyo. Adi, oo. Tag 50 pesos. Makatigo. Lugar ito. Bungto ko rin ka. Punto, basta. An ulo, misay. Ang lawas. Ang lawas, Ang balaw. lawas, babatngos. Ang lawas, balok. Ngaran yung lugar. Makatigo ka mo. Takluban. Pwede niyo premyo. Pwede niya akong lubuson ng tanan. Tanawan. Diri mo. Basta ngaran niyang kwan. Palo. Ngaran kwan niya. Palo. Lugar. Palo. Lawas pala. Mga lugar. Lugar. Sa ka lugar na ito ya. Usala. Wala. Yun na. Magatigo ka mo ikaw. Pumuri ni pa. Pati ko paslana. Ipas. Wari ka mo premyo. Sige lang. Mas lalo Mga ito. putan ito. Sa ka lugar. Hindi nakakaano. Ang ulo, misay. Ang lawas, pusil. Ang lawas, balo. Ang ikaw, pusil. Ngaran yung lugar. Lugar. Oo. Cebu. Diri. Ikay mata. Pumuri. Pasay. Lapit na. Diri. Ako. Sige. Ako. Ang ulo, misay. Pasay. Ang lawas, balo. Ang ikaw, pusil. Pusil. Digong ko na nga lugar. Oh. Kat, balo, gan, pusil. Ako pa kung mamati ko. Katigo. Ako. Wala nakapati ko. Ano ka mo? May ano na mong ipapati ko. Maray may nakati ko. Pwede pa rin may ipapati ko. Ano man? Pira mathatag. May ano ko nung May ada, 50. may ada 50. ipapati ko daw? Kadit yung karta? Ano ipapati ko? Adiban, kung makatigo ka. Kadit daan. Ano ipapati ko? Eh, marap ka na. Balto ka ko kadit. Ano na? Ano ipapati ko? Waray, di mo pati doon. Tigo ko na. Ano mo? Di ko kuhan. Ayaw niya, ay. Makatigo ka. Yakan na. Ito, wari makatigo. Ari, parang pala, wari makatigo. Eh, ano? Makuri ka dito na. Kuhan. Ano ipapati ko? Makatigo ka yan. Ano kapitigaw ko na? Pira man ito. Pira man. 50 la. Kay to duhay ra. Saan niya na, Kay kung habaga. niran duha na katigo pira man tunatag ni mo sin. O 50 dati mo karta. Wala pa ito. Ay kadi. Yan na, Ano? tutrong ko. Sige. An ngaran hin lugar yan lugar Lugar. mahal basta Martin gini nga lugar garani nga Manila ato na lugar. Manila o. ito bis nga yun sa Marliti Nasisira ulo. Sige, sa Marlete. Liti Luzon Oh. Ano? Visayas Yakan. Mindanao Tanaw, igyakan na. Sige na, igyakan. sige tutrong ko kaya meron ko katigo ulo Bisay lawas halo an ikaw Usain ngaran nga yung lugar Misay. Walo. Usail. Yan yung lugar, Pakuri. pangyaring Samar. Bakuri man ko Samar. tigon. Misay. Walo. Usil. Hindi wala nga rin kayo makakati ko. Ulo. Ano ulo nga ni? Ano ulo? Misay. Ang lawas. Ang lawas. Walo.
Ang ikaw, pusay. Ngar yung lugar. Oh, ikadi na kwarta. Tigaray. Ikadi na kwarta. Misay, ikadi, tigo ko na ito. Eh. Misay. Oh. Sana, finish na. Hello, Usil. Ano nga lugar? May anak ka 50 at to, wala 50, di wala magpagatigo, ikaw pa, yung kanya na makatigo. Ikadi ito, katbalugan. Ano man, natigo ko na. Natigo ko na. Kat, Misay. misay. Balo, an isda. Isda. Pusil. Oh, ako na ini. Ako may papatig. Silgan. Ibabalik ko ini nga kwarta mo. May papatigo ko. Ginaw. Papatigo ko mo. Ako, patigan. Diri, ikaw na kay. Wala hira makabaton. Ikaw tag papatigon. Eh. Ano, English it badut ayam. Ha? Ano English it badut ayam? Chris Dog. Ano, ikaw, tatagan 50. Tatagan 50. Tatagan 50. Chris Dog. Ano tawag it? English it badut ayam. Badot, ayam. Oh. Ano? Amo na pare, Chris Dog. Ano? Dire. Ano? Ayan na, Oh, ayan na. ang bado. Badot, ayam. Ang bado, Chris. Ang alam. Dire. Badut ayam. English ah. Dire. Oh, English. Badut ayam. Tigo. Chris Dog. Dire. Dire. Badut, Waray na. Chris. Ha? Ikaw. Ako, ano, waray na mga kabato na iyo. Ako kung ano. Ano? Ewan. Min. Wah, ikaw.